Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw na ikarong Sabado, no? Pitsa 9 sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Ni ana sa tayo laing sugilano, no? Nga sinuwat ni Ingrid Bertudaso, no? Sa mga asoy ni Kuya Guliat. Ang mong sugilano, no? Bahin kini sa usa ka lalaki nga mao'y pasanginlan sa krimen nga wala niya buhata. Aron atong masayaran, no, ubani ko ninyo sa pagpaminaw ning sugilanon nga naguluhan nga anino ni Ulysses. Ay, kaluoy sa batang ang babae. Kilugis o gipatay. Kisam yung kaangway kaluoy nga naghimo ini. Anabil! Pagiyo na to, Ramon! Anabil, anak. Magbayad kung si Kinsa may naghimo ka ni mo diini. Magbayad siya. Di ko katulkan kay nitabukan ni mo hangtod nga magkabuot ang justisya. Ramon, di kasubo kay nako kinihitabo Kanugo ni Annabel, batanon pa kaayo siya. Kap, sweetie. Tabangin ta ko ning kasos kamatayon sa kong anak, kapitana. O Ramon, dili ko mangyugpos lang ni ini. Kadako kining tamparo sa akong pagkainahan ni ining barangaya. Ang batanon, kapitana. Kadtong gireklamo sa kong anak sa buhay pa siya nga. Kanunay ko nung nagsunod-sunod niya. Si Ulysses? Oh, Kap, sweetie. Siya og walay lain pa nga mo'y akong ginudahan nga nagbuhat din sa kong anak kasi Annabel. Ipapick up sa mga pulis katong inganda ng Ulysses, Kap. Ramon, mo follow lang yun kita sa rules and procedures of law, ha? Isulti sa mga pulis ka ng bahina. O sila na ang mahibaw sa angay nilang buhaton, subay sa hustong proseso. Haba, Ramon? Basta kay para na ako, kapitana. Wa na'y laing suspect na ginangatan karon sa kong anak. Kadtong tawana lang kanunay nagsunod niya sa matag padung o sa matag pauli nini sa eskwelahan. Maisip na to siyang primary suspect sa pagkakaroon. Apan dili ingon ni anak kasayon ang paghukom nga siya na bagyod ang naghimo sa ingon, Ramon. Kap, sweetie. Sa gikaingon ko na nimo sa unahan, we have to follow the rule of law. Sir, ako kining gidali ni ako anak. Agi og pagsunod sa hangyo sa mong barangay kapitana. Nga ipresentar siya diri ninyo, isip mo ay primary suspect sa nitabong krimen sa mong barangay. Mao ba kini siya si Ulysses? Oo, sir. Mas labing maayo. Salamat sa inyong kooperasyon o pagsalig sa atong PNP. Sir, dili man ako. Ngano nahimo mo kong suspect? Ikaw man ang gitumbok sa amahan, mao nga musunod lang kita sa hustong proseso. Ganong kalit man kay nausab ang imong desisyon, pare Ramon. Giwave man imong katungod nga mahimo untang ipailaw mong utopsi ang patayng lawas ni aning Annabel. Tugod kay alang nako. Wa na kinanglana, Marivioli. Klaro naman kayo. Nagilogos kini og pagkahuman, gipatay. Pre Ramon. O kung nga nung gilubong ko na yun ang patay niyang lawas. Kana, tungod kay sakit kay dugan nga pagsudong ko niya sa iyang haya, Marie. Hisabtan takaan ang bahina, pare. Magbayad gid siya siyang pagpasipa sa akong anak. Magbayad ang anak ni Marcelito. Higayon na gyud unta to nimo, pre. Aron mo pasakag kaso ni Ulysses. Apan, wa mo gihapon buhata. Tungod kay nasayod ko.
Laygay gyapon kaayo ang proseso. Way ayo. Kay unsa man gyud ay imong plano, ha? Imong kumkumon ang balaod sa imong mga kamot. Ha, Pre Ramon? Dili mahimo nga dunay laing masayod sa akong mga plano. Ug ikaw, Ulysses, magbayad ka. Sulti na, Ulysses. Kung may nasairan ka babahin sa tabo ni Annabel. Bitaw, Ulysses. Ayaw pagpakahilom sa gipasangil batok ni mo nga ikaw ang nilugos o dipatay ni Annabel. Yesa, Papa Marcelito, huwag man ko'y naibawan. Huwag dili sa bago ang milugos ug may patay niya. Dili ko makahimo ni Ana. Di lagi ka makahimo lagi, nahibaw mi. Pero sila, nakahimo sila sa pagpasangil ni mo nga usa ka ka-rapist o kriminal. Patay na siya, Nabil. Siya lang ang bugto makapamatuod kung tinuod ba o dili ang ako nahibawan. Kung ako na ibulgar. Ulysses, Bisag kung sa'y pa akong ipanulti. Walay mutuon ako. Kay patay na siya, Nabil. Og alang sa kadaghanan, bati na sab kaayo ang ako pagkatao. Usaol ka man mo sa pagtabang, ha? Kung inyon ka ni Ana, Ulysses. kinahanglan nga musulti ka, Ulysses. Ayaw og tagda ang upang mga tao, mutuo man sila o dili. Isa, daghang isalamat sa kanunay nimo pagsabot ako. Ug sa imong suporta kanunay nako. Matuod ka gid nga higala, kay wa ka mo biya bisan sa panahon nga halos ang tanang tao sa akong palibot. Gihok man ako nila gadautan. Dili ingon ni anang usa ka matuod kay higala. Dili mo biya ug dili makatugot ka hukman ka sa uban, Ulysses. Isa, gikasubo ko kayo. Sabta palihog ang kalityang kausapan. Sayod ka gyud nga dili siya ingon ni Ana. Noy Marcelito, Nabalaka ko ning wa pagdayon sa pagpasaka og kaso ni Ramon ngadto kay Ulysses. Tingali og may lain siyang gilaraw nga nautan. Noy, Bisag ko sa una ko grawna. Ug bisag giunsa ko sa pagpangutana ako anak. Inosente magid siya sa tabo ni aning Annabel. bisan ako, dito ko nga inosente gyud si Ulysses. Hoy, Isa, waoroy ka mahadlok, no? Nakigsuod ka oroy anang usa ka tawo nga rapist na killer pa. Mga Violi, Kanus ka pa man day magmatngon in town, ha? ma, nasayop lagi in taon mo sa inyong paghukom ni Ulysses kada utan. Hilumon manggali kaayo na, manggiuwawin. Ay, ambot lang yun ni mo, Yesa. Unya na gyud tingali ka makaamgo og simbak ko mahitabo pod kas mga kamot ni atong tawhana. Buutan og tarong nga pagkatao si Ulysses, Mama Violi. Wag yun mausap akong pag-ila niya. Og mas nakailagid kaayo ko niya kay sukad pa sa mga bata pa mi suod naming managhigalang. Ay, ambot lang ni mo, Yesa, oy. Kahit kag oda. Diyos ko, pasayloain taon ng akong inahin. Yano ra kay siya nga muhingan og dili maayon sa kong hikala, bisag way ikong basihan. Unfair sad sa kabahay ni Ulysses. Kung siya ang magbayad sa laing tao, pusag kinahanglang makabaton og tinuod nga hustisya ang kamatayo ni Annabel. Oh, si Noy Marcelito. Oh, hello, Noy Marcelito. Naisa, pastilanday. Si Ulysses, sukal sa iyang paglakaw, wa pagin ba uli? O wag ko masayon kung asa siya karon. Ha? Kinuko. Ipaibaw ko na kina sa barangay. Una ko na ipablater sa kapulisan. Sige, Noy. Iadto lang una sa barangay kaysa ako ra pang nahibaw-an na iproseso ang kapulisan. Una nila i-declare nga missing ang usa ka tawo, Noy.
Ay sus, nagdrama pa ang rapist nga kriminal. Mama Violi, May yung pagkailad ni mo sa pabutan-buutan o pabiktima ko nung itong Ulysses Sisa, uy. ayaw ko'y paghukuma, aron dili sa kahukman sa atong Dios nga naa sa langit. Hoy, ay kugwalihi ha. Kay una pa ko ni Musduyan, Isa. Mama Violi, Kadto kay nawa, milayas na to. Nahadlok to siya nga mapriso sa laod nga iyang nahimo. ma, kung siya pa ang tinuod ganihimo, nipasaka na unta og kaso batok niya si Noy Ramon, pero wa. Ako no, nakasabot yun kay kong pariramon ay. Nakasabot ba? Gipalubong man gani niya si Anhing Annabel nga wagi pahigayon ang pag-utopsi sa lawas ini? Ambot nga nung tuagid ka mulaban na itong rapist ay nga kriminal. Kung unsa ang kamatuoran, tuasab ko dapig Mama Violi. Kung buot ba yaon tang sumadaho, no? Igso to ni Mos Anhing Annabel. Kay kinugos man to nakos bunyag. Ramon, nahanaw sama sa buwa si Ulysses. Kana kay kalit siyang nahanaw, Kapitana. Nagpalayo na to. Gilayasan niya ang iyang nahimong sa akong anak. Kung siya pa, nga nang wa ka mangyud mo pasaka og kaso batok niya, ha? Ramon, Wa, kay laygay ang hustisya, Kapitana. nga sa ato pa, may gibuhat kang dautan, Ramon? Wa, Kapitana. Wa. Ayaw gyud pagpakasayop. Kay manubag ka gyud sa balaod kung imo kining kumkumon sa imong mga kamot. Kapswiti. Nabalaka ko nga tingali og may dautan ang nitabo kay Ulysses. Ay, ingon sa anak kong gibating kabalaka para sa suod akong hikalan ni Marcelito. Kapswiti. Che! Ha! Che! Wagin mamati mo ang iro nga nagsigig uwang noy. Kalain ang limpaw tang akong balibo. Ha! Sa kay buti sa buti ni. Usa man, patay na ka ang akong anak. Noy, Patay na ka si Ulysses. Nga bang imo mo kong ipatawag din sa barangay, Kap? Niya sumon nga gidrop ang kapulisan dinhi sa barangay alang kanimo, Ramon. Uy, alang sa unsa ka na, Kapswiti. Naala sila ipipila nimo ka mga pangutana, may labot sa kalit ka pagkahanaw ni Ulysses. Unsa? Ramon, hinaot pa unta nga wa kay gihimong dautan. Kap, kamo ba? Ayaw sa magpada sa mga drama-drama atong rapist o kriminal nga si Ulysses, oy. Dili siya rapist o dili siya kriminal. Ikaw mismo may pamatuod niya na human kami decline sa imuhang katungod aron mo pasaka og kaso bato kaniya. Kapswiti. Usap-pasaba, ang mga pulis nga nag-imbestigar wa gyud maka-establisar og probable cause. Ay, sus! Kinanglanon pa bagod na? Uy, Ramon, dili ka basta-basta na lang nga motumbok sa usa ka tawo nga rapist o kriminal. Kinahanglan una nga makapresentar kag mga ebidensya o baka mga testigo nga mopalig-on sa imong akusasyon. Kapitana. Dili tudlo ang proseso sa balaod. Ug ilabi nang dili tagna-tagna ang pagpalutaw sa hustisya. Sa Lex Pino. Payo kay misanong kadayon sa gipadana mong sumon. Nga gipaagi na mo sa barangay. Nisanong na lang, kay gobyerno man mo. Kinisaman ko nga dili mo sanong. Naipibilag ka mga pangutanan nimo ang investigador pahin sa kalit kayong pagkahanaw sa gipasangilan nimong maoy rapist o kriminal sa imong anak. Hala, uy, naluoy naman hinuon kong Ulysses. Mama Violi, nakita gid lagi nako ang anino nga mura pa og naitaw nga naglakaw taliwa sa kainit sa adlaw. Ginoo ko in town. Og ang iro ma, nagatubang namo ni Noy Marcelito nga nagsigi og uwang. Mura og may nakitang dili ingon nato, kalag baka sa tao o unsang klasiha nga espiritu. Uy, bisag ako, makapangutana, nga patay na bagyot ka si Ulysses, og anino na lang niya tong nagpakita ni Moisa. Mama Violi, Ay, pastilan. Di nasab ko oyon, oy, kung o galing, gikumkum naman gyud gani ni Pari Ramon ang balaod sa iyang mga kamot. ipalayo lang unta ka ng mahitabo ma. Walang ginuntay na hitabong dautan sa suod na kong higala nga si Ulysses. Laing gabi na sa pag-iabot. Nga wag yung ko'y balita o hain karon akong anak na si Ulysses. Diyos ko, ayaw pasagdi ang akong anak. Unahin mo siya karon. Uy, usa to.
anino sa tao ang nilabang sa kong atubangan. Pero, wa mo ko laing kauban. Ako ramang usang niya din eh. Musod ako sa bahay. Aron mag-anda mo parihapon. Oh, uy. Pwede pati uting o kalagbago. Papa Marcelito. Pa. Ulysses? Anak? Ikaw ba itong nabati? Unsam ginilita mo ni mo? Ha, Ulysses? Unsa? Patay ka na ginay, anak, Ulysses? Ganong lahit na mo malini mo? Kinsa ba nagpasima ni mo, ha? Kinsa? Oh, anino kami kalis pagpiya? Anino ka to ni Ulysses? Mau ka? Ulysses! Anak! Ulysses! Isahan ko ni mo, anak. Nga ako pangitaon ang patay ni mong lawas. O kung si kinsa man ang nagpatay ni mo, kinahanglan nga mailhan ko kung kinsa man siya. Aron bayra niya ang krimen ngayang nahimo sud sa bilangguan. Mama Violi, ma, ang atong iro nga si Brownie, ma, nagsikik uwang. Ginoo ko yung taon. Kalain paminahon. Nalimbaw to rin akong baliboy isa. Wa nagilaing ni Santop sa kong una-una, ma. Patay na kit siya. Kipatay gito si Ulysses sinungdan sa iyang kalit kayong pagkahanaw. Naluoy oroy ko, Ulysses. Unta iya ko mapasaylo sa mga nasulti ko patok niya, Ma, day. ma, Ha? nay anino sa tao nga ni kalit sa paglabag sa tong atubangan. Ha? Isa, kita naman yung taon din yung duha sala, oy. Ni Asya o Banato, Mama Violi. Siya gato nakita na ko, ma, ang anino ni Ulysses. Isa, sana mapudron, day. Ikaw ba karoon among nabati, Ulysses? Taon ko kalo ka, Ulysses. Maloy ka na ko, dong. Kalma lang, ma. I-relax ang imong kaugalingon. Oo, Isa. Akong paninguhaon, day. Ang ato nga makatabang ta sa naglatagaw karon nga espiritu ni Ulysses dinhi sa kalibutan, ma. Mama Violi, Oh, Isa, may kinagmata ka na. saya ka din ng mata, ma. Sayo ba, Oroy? Oy, nga, wa naman gid ko makatuog sukad kagabi, eh. Ha? Mao ba, ma? Wa ko makatuog sa kahadlok nga kong gibati. Gikabuhi ko. Maong paglili na ko sa gawas nga paingon ng mubuntag. Nagdali ko kinit og tubig. Uy, kay mura magnaglain ng kutok-kutok. Na, musamot imong nervyos kung mga pika. Di manggod ko mga pigod. Ini tubig ramay akong imnon. Butang usa ka pudyot nga asin ba. Tambal slubat-lubat. Mausap ka na ang nagapausa sa kong pagtuo. Ngawa na siya. Ngapatay na ang akong anak. Ay, Marcelito. Wa na ko may baho ulo sa akong kinis pagtawag. Pero kinahanglan nimo nga magpakalig-unoy. Yes. Di lang kay ikaw ang gisakitan o gianog na ni Ulysses. Hasta ko. Kay sukad sa mga bata pa mi, suod na kit kaayo mi nga malaghigata. Hinaot ka dili unta mamahimong bangis ang espiritu karon ni Ulysses. Na nahimong biktima sa kalampingasan sa tao. Ay, Marcelito. Ang gitumbok na kong lampingasan, mausira mo. Ngano nagasulti man ka, ana, noy? Tungod kay siya mo unay sa paglugos o pagpatay sa kaulingon niyang anak na si Annabel. Unsa? Mao ka na. Misulti ka na ko si Ulysses. Usa niya na kagabi. So, pa siya nahanaw pagkalit. Dili ako ang naglugos og mipatay kang Annabel. Kay dili ko ingon ni ana Papa Marcelito. Ug wa sa ko magbisyon niya ng illegal nga drugas. Si kinsa magidiahi ang imong nasairan. Nga mo'y naghimo sa ingon. Sinoy Ramon? O, Ang kaugalingon ining amahan. usa. Siya ang rapist o kriminal sa kaugalingon niyang anak pa. Unya nga nung wa man ka na ni mo isulti sa mga pulis nga nag-imbestigar ka ni mo. Nadlo ko nga dili nila tuhuan Papa Marcelito. Ug mapriso na hinuon niya ako.
may nasayran man day unta siya. Nganong wa man din si musulti anas mga pulis. Mao ka na ang sige na ko umalik-balik sa pagsulti niya. Apat talawan si Ulysses. Gidaog sa iyang pagkahinubrang kadro. Tambag lako ni mo ni Marcelito nga isulti gyud na sa mga pulis. Aron may lead sila, dili lang sa kalit nga pagkahanaw ni Ulysses, kundili madugangan pa ang posible nilang lead sa investigasyon sa paglugos o pagpatay ni Annabel. Ang kapitana, siya mo'y pangayuan ko utabang bahin sa mga katapusang panulti ni Ulysses. Una siya nahanaw pagkalit. Husto, si Cap Sweetie, dako siya ikatabang ni Marcelito. Nawa na, paingon na gyud ay tumulaya si Pari Ramon. Ha, kay nga naman ma? Nakitaan ko man to, nga misakay og bus nga magbiyahian paingon sa syudad. Kinuo ko, kung mao na kinalang may bawi ni si Marcelito. Halabi pastilan, uy. Ni simpatiya pa kunuhay ko ni Pari Ramon tungos brutal kayong gidangatan sa kong kinugo sa bunyag nga si Day Annabel. Ang wa masayod sa kamatuoran, madagyod sa mga pagpakaron ingno ni Noy Ramon ma. Unsa di ay ni? May laong pagyud di ay nga misteryo tong maong kamatayon. Kana kun may atong basihan ang katapos sa mga gipanulti ni Ulysses ngadto sa iyang amahan, sa wa pa ni nahanaw og kalitma. Layo na kikos among dapit. Dili na ko nila basta-basta nga matultulan sa dapit nga ako niyang adtuan. Alaot ka, Ulysses. Saan mo? Kung yung nang hilabot ka nako. Wa na lang unta. Buhi ka pa unta hangtod karon. Boss, wa ka pa makahatag sa mong plate eh. Ulysses? Buhi ka? Nayabag na. Wa man taong kumamatay, uy. Kung dili sa Ulysses ang akong pangahan. Ikaw kini Ulysses! Patay ka na! Naon sa nadagaw? Ay na pasahero nga napraning. Ginganlan ko yung Ulysses. Og patay na kuno ko. Nagtama tingali na. Mahalo tingali butang ang batak ana. Unsay buti pa sa buti ni. Nga nang Ulysses kung nakita ninyo. Naon sa maday ko. Boss, parehab siguro, boss. Kay murag bigrabe na gid ka ba? Patay na si Ulysses! Patay na siya! Naunsa man day ka na yoy? Ikaw? Patay na sa Annabel! Patay ka na! Ano kini? Hasta mga pasahero! Pulos si Ulysses o si Annabel! Patay na kamundo, Annabel! Ulysses! Para kayo manahog ko! Pulos multo mga pasahero! Lagi pang driver kong konduktor! Mga multo! Haang yung kagilabay ni Ramon ang patay lawas sa kong anak si Ulysses. Nanglihok ng mga tinugyanan sa balaod sa pagpangita sa posibleng patay nga lawas ni Ulysses ni Marcelito. Ay, sumapas opisyal sa pulis nga kung kikasulti, posible nga dunay dipiktos pangisip si Pari Ramon. Oh, Oh, Yuli. wa nagibalita kung hain nagkaroon si Ramon. Nakalayas yun. Nagka-episode yun siya sa krimen ng iyang gihimo. Dili lang sa kong anak, kundi lakip na sa kaulingon niyang anak ang iyang giunay. Naluoy bitaw ko ni Marcelino Capsuite. Bisag kinsa naman tingaling ginikanan, dili lalim. Sakit nga way sama, Violi. Wa pa gyud ay abdi ka. Bisan og ang bahin lang ni Pari Ramon kun hain na kini. Moadto ko niya sa police office sa lungsod. Magsusi ko. May hinuon Capsuite. Pastilan. Kanunay intawon nga lapoy kayo ang naong ni Marcelino. Murag perming way tuog sa pagsigig huna-huna sa gidangatan sa iyang anak. Unsa naman ka kinindapita kining akong naabdan. Gutom na kay ko. Uhaw pag yun. Uga kay akong tutunlan.
Anil na ko pundo ini lugar. Sakit na ako mga tiil sa paglinakaw. Unsa na marong orasa. Gabi inagitingali ka, Iron. Dili ko mahimumusak kay ang akong makita ang panagway nila ni Ulysses ug ni Annabel. Ang iro ni uwang ang iro nga naa sa akong atbang ug naghangad siya sa hayag nga buwan. Now sa Lex Pino. Kalain sa kong gibati. Nang limbaw itong akong mga balibo. Oh! Anino? Anino nga naglakaw? Abaluay tao! Siya sa tingali ka na! Si Ulysses! Ang kalang ni Ulysses! Oh! Kalit na anong anino? Ulysses! Ayaw taon kong sa muka! Nagpalayo ng gani ko! Ayaw na pagsunod-sunod na ako! Patay ka na! Usa! Pag malinaw na sa dapit nga ibong nahimutangan, pasag din lang ko nga mangita sa pagawasan, pahilayo sa mga gaway sa balaod. Oh! Ulysses! Ayaw! Ayaw pagdula kay Ulysses! Ayaw pagdula! Ayaw! Unsa man to? Tinuod ka to? O nagdamgo lang ko? Wa may irok nga nag-uwang. Ako, nahigmat ako sa akong pagkatuog. Damgo ng tingali to. Damgo ka. Mao ka. Mao man ang iro ang nag-uwang. Sa ako ligat ang damgo. Tinguod ba ka to? Marcelito, Kapswite, gisusita kuno sa mga tinugyanan sa balaod ang giingong lugar. Ngagi ka na uga ni Ramon. o sa buot mo pasabot ka pa. Nakumpirmar sa mga pulis nga adto kuno miaging adlaw. Misakay og bus si Ramon paingon sa syudad. Apan, mura kunog nalisuan sa maayong panghisip. Nagsalimuang. Usa. Ang driver, ang konduktor, ang tanang lalaking pasahero, gisampit kuno sa pangan nga Ulysses. Ug ang mga babae, iya sa kuno gisampit sa pangan nga Annabel. Kituo ko. Sinyalis nga siya lang ang nag-ilusarang mo'y responsable sa duwa ka malaglahi nga krimen. Masab ka na ang misantop sa kuhuna-huna. Hinahinay na di ay nga gihabok sa kaulingon niyang konsensya ang kriminal karamon. Kun pananglit, ibutang tala nga kauban karon nato ang kalag ni Ulysses. Unsay mo mensahe para kaniya? O kuan, nga mupakita lang unta siya o sinyalis kung haing napita taguoy ang patay ni Aglawas. Marcelito. Kap, inahinay ko na nga gidawat nga wa na gud siya, Kap. Ingon ana na lang gyud ang maayo nimong buhaton. Gusto kong matagan siya og disinting lubong. Oh, mutabang ang barangay ug andam sab nga mutabang ang LGU bahin ni ana. Ni saad naman tong mayor. Daghan kay salamat, Kap Sweetie. Gusto na kong ipabati nimo nga sa imong kagulanan karon ug mga kasakitan. Nakay gobyerno nga masandikan. Wa ka mag-inusara, Marcelito. Salamat. Salamat sa pagpagaan mo sa kong balatian, Kap. Ay lang gyud papakawa sa paglao, Marcelito. Kaya na ay Diyos sa langit nga nagtanaw sa tanan nato mga binuhatan dinhi ibabaw sa kalibutan. Gusto ang itampak sa kapitana. Dili tuod ko angay nga magpakawa sa paglaom ni ining kinabuhi. Diyos ko, angay nga mas mudot-dot pagyugani ako kanimo. Ingon nga akong amahan nga akong sumbungal sa akong dakong problema. Maluoy ka, Ginoo. Tabangi ko nga makita na ang patay lawas ni Ulysses.
Lain gid kaayo nga akong damgo gabi Mama Violi. Ha? Unsa man day imong nadamkuhan, ha, Isa? Kakahuyan man tong dapita, ma. Unya, naikaraan nga atabay. Way tabon, ug lahom ni kaayo. Udya? Nidagan ko kay nahadlok man ko. Pero sa unahan, ako nakita si Ulysses. Unsa? Nihunong ko ug ako siyang kitanaw. Murag nagpanawag sa nako siguro. Pero ako itingog nga nabati gi kaniya. Hala, dili ka to sinyalis. Aron masayran kung asa karon ang nahimutangan sa patay niyang lawas. Salamat sa inyong pagpahibaw ni nako. Mao tingali ka na ang sinyalis ng akong gihangyo. Aron masayran kung hain karon ang patay niyang lawas tagu isa kriminal. Mausap ka na ang nasa unahon ni Mama Violi, noy. Sa imong huna-huna, asa ka ang maong dapit nga nakita nimo sa imong damgo, Yesa? Dili ko sigurado kung asa. Basta kay kakahuyan, ug naay karaan na kaayong atapay. Husto na hinumdum nako. Sa ibabaw sa sityo si Bukaw, na ay karaan na kaayong atabay. Mao ba, Violi? Husto, nasuhito ka sa maong dapit kay diha ka magdako, di ba, Violi? Oo, Kapitan Sweetie. Ugdungan mi nga nagtubo sa maong sityo si Pari Ramon. Ano, sige, suwaya na to og adto ang maong sityo, Marcelito. Atong pangitaon ang karaang atabay. Kapswite. Kay base na niya tuon, kung tuan ito ginabay sa kriminal, nga Ramon ang anak na kong si Ulysses. Mukuyog ko ninyo na Marcelito, Kapswiti. Pastilan ay nalanggod pag-uban isa. Sila nalanggod. Bitaw, Yesa, kami na lang si Marcelito uban sa pipila ka mga barangay tanod. Kung magpakuyog lang dita sa mga tinugyan sa Balaod Kap. Dili na kinahanglan, kay dili pa ba ita sigurado. Ilabi na kay atong gibasihan sa atong pagsusi dito sa maong dapit. Maulang ang nakita ni Yesa sa iyang damgo. Kainit sa adlaw. Asa man ka ko ini paingon. Sama na ko ini sa kairo nga way tag-iya. Apan, kinahanglan ko nga magpakabuhi nga layo sa mga pulis nga nangita kanako karon. Dili ko magpadakop. Lisod kayong kinabuhi sa usa ka binilanggo. Na ay basurahan sa unahan. Mamasin ko nga na ay gilabay niyang pagkaon. Kinahanglan kasudlan ko kining nagkutoy kong tiyan. Unsa na kay resulta karon sa ilang lakaw ni Marcelito o Kapswiti mano? Maghinaot lang ta nga husto unta ko sa akong gituhuan. Bitaw Mavioli, sinyalis lang unta ang nakita nako sa kondam ko aron makita na si Ulysses. Ang importante manggod nga malubong siya tarong. Aron sa ba mahilon na ng iyang kalag. Ay nakakaroon si Noy Ramon mano. Asa ka siya nagtago-tago? Na, mao gyud ay pangutana nga lisod gyud kayong tubagon Yesa. Kay hangtod karon, gibati paghihapon ako nga guilty ko sa akong kaugalingon ay kay kilabanan pa nako siya. Nagdahom lagi ko nga tarong siya. Naan na ko na ama oy. Move on na sa batik ang sitwasyon. Human naman to. Nilabay naman to Mama Violi. Pagkasalbahis yung tawhana, uy, kilaptan niya yung kaugalingong anak. Og iya pa kining gihunusan sa kinabuhi. Wa gyud siya kalainan sa usa ka irong buang. Unta, kung tinuod ang tunglo, no? Tungloho na lang siya og mamahimong usa ka irong buang. Kay mao man ay angay para niya, Yesa. Imposible ka nang mahitabo, ma. Ang ato lang yun aning mahimo. Mao ang pag-ampo, nga madakpa na siya. Aron silbihan niya sud sa bilangguan ang mga krimen nga iyang gihimo. Basta kay alag nako. Ang usa ka amahan nga muunay kaon sa kaugalingon ni ining anak, wa na sa insaktong pangisip sama ni Pari Ramon. Ma. Busa, angay siyang lamyon sa tunglo. Mamahimo unta siyang irong buang. Ginugan ko ni mo sa kong pagkaon nga kinukuyan kung ikan sa basurahan. Makasama sa usa kay buwan. Bahala ka. Basta kay, ako kining pagkaon nga imong nakukuyang gikan ni basurahan. Gahom, kisa sa dugtong ko kilag.
Gitungdo ko kinitawhana. Mamahimo siyang irong buang karor judayo. Ingon ka na. Usa ka irong buang nga magsugpaan sa kadalanan bisag asang kapita. Hangtod na mong masugatan ang kamatayon. Maglakaw ka nga magdo ang imong rabis tibaan sa imong kasagbayis. O mubahag ang imong ikog tibailhan na ikaw usa ka irong buang. Lakaw na. Lakaw! Mamay padalawan sa tao silaw sa atang hangakaran. Tabay karan, o man uli. Sapot tabay nakuha na mo silaw sa... tabay yung nagta. Mamay. Tanawa ko na Marcelito. Kung sapot ba ka na sa nahanaw ni mong anak nga si Ulysses? Ay, dili ka na sapot sa kong anak. Nga nawa, Kapitana. Dili? Si Ramon lang mo'y makatudlo kung hain niya taguwi ang patay lawas ni Ulysses. Gikasubo ko. Apan, pakyas kita sa atong lakaw ni ining adlaw. Kapswiti. May kaluoy ang Diyos, Marcelito. Dasig lang kita, ha? Marcelito? Kanunay ko nang gilikol akong kaugalingon, Kapitana. Okay, mupadayon pa kita, Marcelito, ha? Mupadayon pa kita. Asam tani karon kap. Taas pa man ang adlaw. Mupadayon pa kita og susi kung may lain pa bang atabay nga karaan ni ining sityo si Bukaw. Sige. Parayang tapita, kira. Bro. Murag dapay laing karaan nga atabay sa unahan. Dihaan ang mailugot. Mulugsong kita diha. Tada ka mo. Kap. Tara mo. Kap, salamat yung kayo, Kapswiti, ha? Daghan yung kayong salamat sa imong kakugi ug way pagkatapol nga mutapang. Inyo man kong gipili. Maong serbisyuhan tagyud mo. Ang pagminaw sa Lex Pinon. Ay, ang saraka karoy resulta sa ilang pagsusi sa ibabaw. Day, daunsa ka? Nga naghinukto ka man din, he. Ma, Ngano ka? nagunahon na lang ko sa posibleng resulta sa lakaw nila ni Cap Sweetie o ni Noy Marcelito sa sityo si Bukaw. Ay, kung nadakpan pa lang yun unta sa mga pulis si Pare Ramon, dili yun unta lisod. Mao lagi unta man no. Aw, sa madugay sa madali, magbayad magyud unya siya skrimen nga ang gihimo. Mama Violi, Kay kun unsay gipugas, mauusab ang anihon. Nagpugas man siya kadautan, muani gyud unya siya og kaalautan. Ay. Nabunim ning maong karang tabay ni sa may lugot. Wala man klaro eh. Pakyas gihapon kita, Marcelito. Ang Diyos lang yun mo'y mag-ikaw sa utaman. Sige. Manglugso na kita paingon sa ubos kay tingali unyag magabihan kita sa daan. Kapitana. Sila. Kap, usa kay maayo, no? Kung ako ning ipatagan og banggiitan nga albularyo. Og mga dawa, mudangop ko ni Manoy Butyo nga taga-Banika. Ibabaw sa lagwerta. Basin pa niya og iyang matag-anan kung hain karon ang patay lawas ni Ulysses. Sige, buhata ka na, Marcelito. Mamasin lang yun ko, Kapitana. Kay may abilidad man sabi si Manoy Butyo. Hinoon, imo ka ng katungod. Ang mahinungdanon nga dili ka magpakawa sa paglaom. Oh, Kap. Dasig lang yun, Marcelito. Dasig lang. Ulysses, anak, tanan akong buhaton. Masayran ko lang ang imo na mutagan karon. Dili mahimong pasagdan ko lang nga dili ka mapahimutang o mayong lubnganan. Oh. Che! Brownie! Che! Hello, ha? Che! Che! Hey! Padayo gusto ko si Brownie. Uy! Nara sa pagadino.
Ulysses, nasayon ko ganiya ka, anak. Nakita ko ang imong anino. O si Brownie, iya kasab ka nakita, Ulysses. Anak, sultihi ko, anak. Hain ka raw lang imong patay lawas. Kay ipahimutan ko ikaw og maayong lugnanan. Gusto kong mahiluna ka na, anak. Dawaton ta na lang ang masakit mo kayong kamatayon. Nasayon ako nga nakita ang imong kalag, naglisod sa pagdawat sa imong kalit nga kamatayon. Ulysses! Anak! Ulysses! Nawa na sab siya. Wa ko na mabati ang iyang pagbako. Ug nawa na sab ang anino ni Ulysses. Ayaw ka balaka, anak. Ug magyo adlaw, makikita ako kang manibutyo nga taga-Banika sa may kang ungo. Aron ipatag-an ang nahimutangan karon sa patay ni Bublawas. Pagbantay ka mo ni ining mga libod suroy karon nga usa ka irong buang. Labihan ra ba kuno ka mangtas viole, Isa? Hala, kuyawa ko di ay kapswiti. Uy, kang kinsa masab ka ng iro, Kap. O ganong naingon man ka anak na. Mikalit man lang kuno ng iro sa pagtunga dito sa pikas lungsod ug nakapatay na og duha ka mga tawo. Uy, Upo ka kuyaw ba na, uy. dili ka nas pare Ramon. Gibaliw maong nahimong irong buang. Ay, mamasad, uy. Oo. Kada kay nakapatay nagduha ka mga tao gud, mupatay o mupatay pa gyud na. Oy, noon, posible sab. Maong gipaalirto ko na ang mga tanod. Magtukaw sila round the clock. Ay, di sab tingali masuko ang taga-animal welfare Kap. Uy, kung mapatay man sab nas mga taong irua, kay delikado naman kayo ng mananapa. Dili ba, Kapitana? Unsay akong ikaalagad. Manoy Butchong, ako si Basilito. Doon na lang uta ako ipatag-an kanimo. Unsa man unta ka na. Nawa manggod ang akong anak. O gituhuan nga gipatay na kini. Manoy Butchong. Kung mao ka na, wa ako ikatabang kanimo. O, Wa. Manoy Butchong. Kung ipatag-an nimo, kung si Kinsa ang nagbuno sa imong anak, wa ako ikatabang nimo ni anak. Dili ka na mo akong tuyo, Manoy. Kay nailhan man ang kriminal o nilayas. Apan ang patayng lawas sa ko anak. Wa na yun ikita. Di ay. O ginaot kay mo kong matabangan, Manoy. Kay buot kong mapahimutang na og lubnganan ang patay niyang lawas. Nakita ko ang imong kasinsero. Sige, tana sa sud. Salamat, Manoy Butyo. Unsa man ka, walhon o tuohon. Tuohon ko, Manoy Butyo. Itunol ang wani mong kamot, kay mas minus ka na ugsa kaysa tuo ni mong kamot. Mao ba? Oh, niya. Niya ang wala ko kamot, Manoy. Himulsuhan ko ikaw, ug akong sangpiton ang espiritu sa namatay mo ng anak, pinaagi sa akong huna-huna. Gipiyong niya ang iyang mamata. Ug nagkibot-kibot ang iyang pagpala. Pasagdan mo na siya. Ulysses di ay ang imong pangan, espiritong nagsumpag. Oh, naghisgot siya sa pangani, Ulysses. Bisa nagwa ko maghisgot kaniya nga mo kalingan sa akong anak. Ulysses,
hatagan kong kalinaw ang imong kalag, aron mahiluna ka. En nominis hombres, Crisos, Gosos, Dominum. Kinahinin na niya upukang iyong mga mata. Masulbad na ang nakahasol kanimo. Ikasulti mo suod si muna-una. Ano yung butyong? Unyang tungang gabi, untop alas 12. Giyahan ka sa iyang anino, paingon sa dapit, kundiin tu ang mahimutang ang iyang patayng lawas. Kitaguan sa kriminal. Kap, ugma sa buntag. Makuha na nato ang patayng lawas ni Ulysses. May kalambuan yun di ay ang imong pagpakikita ni Manoy Butchong nga taga Banika sa may kanungo. Oh, Kap, sweetie. Marcelito, bisan og subuo na hunaon, apan medyo makalipay na lang. Kaysa katapusan, matagaan naman og maayong lubnganan ang anak nimong si Ulysses. Mao ka importante karon alag ka na ko, Kap. Kaysa ako lang giingon, nga gidawat ko na, ngawat na siya. Nga dili na nako siya ikauban hangtod-sangtod. Untop ng alas 12 sa tuwang gabi. Ugayag kayong buwan. Maklaro kayo ang kuanino. Ulysses, haid ka naman. Oh, niuwang ang akong ilo si Brownie. Oh, ang anino ni Ulysses. Iniya na siya. Ulysses, anak, dad ako sa dapit nga himutangan sa patay ni mong lawas. Lauman ako pa. Nga ipahimutang na nimo sa akong pinamaminting lubnganan ang patay na akong lawas. Oh, Ulysses. Ano makabatol ka na o kalinaw? Salamat, Papa Marcelito. Adios. Adios, Ulysses. Adios, anak. Sa katapusan, may lubnganan na gyud ang patay nga lawas ni Ulysses. Di na gyud magkundinar ang iyang kalag. Walay anino ni Ulysses ka magpakita. Kinasulbad naman ang misteryos pagkahanaw sa iyang patay lawas. Pahuway sa dayon, ug pagmalinawon diha sa laing kalibutan, Ulysses. Pahuway sa dayon kauban ang atong makagagahom, Ulysses. Ang kriminal nga si Ramon ang iyang pagkasikop na lang mo ikuwang. Aron mahingpit ang paghatag o hustisya sa kabatayo ni Ulysses. Hala, ang irong buang! Kuan ni sa bahay ni Ramon! Nisuod sa bahay ni Ramon ang ilumbuan. Mga bata warsama natapos ang akong aso ninyo ni sumnaw nga naguluhan. Anino ni Ulysses, di lang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitanan. Dalit ka na to sa
Arimen Drama. Oy, ang ato writer niya ni si Ma'am Ingrid Bertudaso. Ang ato ang director si Ma'am Martes Albores. Unya ato ang spinner si Kuya Joel, ang atong manager sa Bien Aqua ni Paring Pili. Sound baan ang tagiya sa bangisina o dishwashing liquid, bangis sa hugaw, sinaw pasuka upaw si Kuya Ricky Bangislan. Ug ang ato audio editor si Kuya Ariel Mangkao, ang tagiya Kuya Ariel Mangkao, Kuya Tayad, Randy Tayad, o si Kuya Lloyd Gabiana, ang tagiya sa Iking Binding and Rock Installation si Sir Ariel Mangkao. O dinhi mga igala, kining tanan dalit karato sa Arimen Drama.